Miani og pagsaway ang mga reaksyon gikan sa Duterte supporter ang pagdeklara sa House Justice Committee nga pulo sufficient in substance ang ikatulo ug ikaupat nga impeachment complaints batok kang Vice President Sara Duterte. Ipasaka sa grupo sa mga pari, madre ug mga abogado ang ikatulong reklamo ug giendorso kini ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima. Samtang ang ikaupat nga reklamo gipasaka ni Attorney Nathaniel Cabrera ug giendorso nila Representative sa Paulo Ortega ug Benny Abante. Dinhi 54 ka mga miyembro sa committee ang mipabor sa mosyong ideklarang sufficient in substance kung igo ang unod sa reklamo ang duha ka mga impeachment complaints din usa ang wala miuyon og walay nag-abstain. Ato paminawon ang nahimong pagboto, ato paminawon ang tingog ni House Committee on Justice at Chairperson Representative Jervil Luistro. With 54 votes in the affirmative and 1 vote in the negative with 0 abstention, the chair declares the Cabrera impeachment complaint sufficient in substance. So ruled. Wala pa sa netizen nga si Gracia Devs buot matod pa sa Kongreso nga ma-impeach si VP Sara aron nga dili kini makadagan isip presidente sa 2028 election. Atong sab ni Ian Zepol nga dili matod pa mawala ang pangalan sa mga Duterte sa politika bisan pa man og ma-impeach ang vice presidente.